Agay pa. Ingat lang. Naguli na ko. Asa na mo pud ni si Berting? Hastang bubuta sa balay, wa pa. Uy, Diyos ko. Kabalo na po ko ang tawhana ba? Asa na po din nakaingon? Loy, Loy! Loy! Loy, Loy! Kamanay! Kamanay! Dali sagod. Kita kasi ni Tatay Berting. Wala ko mabalunay. Asa na po di? Basit na lang po dito ilalusing. Hindi na lusing ba? Basit na po na po nag-inom-inom dito. Bantay lang tawhana. Apasa ta. Ate Kanay. Pasa pagdali! Ang tawhana, jud ba? Ing duraya na. Karon hubog na kaayo ko. Inig uli na ko. Bantay lang yun na. Makatilaw gyud na sa kuha. Ay! Tay, ganina raw ako gipangita jud ni nanay. Naara man day ka diri ah. Ngano man? Nangita man sa kuha. Bukla na ko na siya. Ha? Tama na na imong inom, tay. Kulang pa ning akong inom. Tama na tay ba? Tama na. Kulang pa. Tama na tay. Makay ka ba? Tanaawa ning tawhana nimo. Pabarag-barag. Daan ko palagi. Karon kang tawhana ron pag-abot nimo ron dire. Karon ka. Oh, karon Berting, nausa naman ka? Pabarag-barag naman ka. Sayo pa sa buntag nag-inom na ka? Nausa man ka, wala kay plano sa imong kinabuhi. Unsa man din eh? Ha? Ako ray hari dire. Balaya. Bubuon ko ng imong ipon. Testing eh!